and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gibati og pagduda sa hilom si Michael sa iyang marason ni ngadto ni Emily. Ngano nga dili kini gusto nga moadto sa ila atol sa birthday sa iyang inahan. Tuod man hilom siya miadto og nagpaatbang sa ilang bahay ni Emily. Hangtod nga milabay ang sakinan ni Rafi. Happy birthday, tita! Ay, kahumot. Salamat dong, Rafi. Emily? Hi, Rafi. Nasige na tada, Emily. Rafi, ready naman ang pagkaon. Palingkura siya na. Lingkod, Raf. Aron mga una. Tuwaday daan akong cake. Kuwaon ako, ha? Tuwa sa kino. Ay, ako na lang. Lingkod na lang mo diha si Emily. Pastilan ni mo, oy. Nagpalit pa manggig kag cake. Mura kog bata ini. Dili makumpleto ang birthday, tita. Ug white cake. Nahala, sige. Padayon na lang sa mo diha, day. Pangaon na mo, Emily, day. O gatiman na si Rafi. Kaya ako'y kuha sa cake dito. Pangaon na mo diha. Dili mahimo og ang celebrant, oy. Dili Ah? ba, Rafi? Ako na lang kuha. Ay, tita. dili. Ako na lang. Sige, diha na mo. Sige. Em, nagagusto ba si tita sa akong gift niya? Pasensya nga. Dinalian ang akong pagpalit. Okay naman na si Mama bisag unsa nga gift gikan nimo, Rafi. Pero wa pa niya ablihi ang gift niya. Og magpasalamat sab ko nimo, Rafi. Nga wa mo pakyasa si Mama. Di anhid siya ka sa iyang birthday. Wanhi man gani ko og way okasyon. Karon pa ba nga birthday niya? Gusto gani ko nga kada adlaw mo bisita ko. Tungod nimo, em. Di na ta pakiskutahin ana, Raf. Nianas Mama ay. Um, Ay, niya na nagdas ay, cake. yan ang cake. Ari lang nina ko'y butang sa side table. Paigo, gini diri ang cake. May candle na sa sud sa box, tita. Mga bitang. Pag-blow niya ma ha, human ka mag-wish. Ay, mga una ta, uy. Naunsa man mo, wala gyud mo magsugod og kaon diha. Sige na. Pakals na Rafi. Si tita na ring. Sige na ta, Rafi, ma. Pahimutang na. Okay. Tugod silang Emily si Rapi. Makita ko kayo ang iyong sikinan. Uga. Mo'y nakaalis akong pananaw silang bahay ni Emily. Ug labing siguro, giabi-abi siyang tita Noring. Si Emily ka. Nalipay ka ni higayon na nga, naagid si Rafi. Bisita na sa nila. Tingali nga, bibalibad siya silang miingon ko nga among surpresahon ang iyang mama siyang birthday nga magdakob mga pagkaon. Maog yun ay hinungdan. Nagkasabot ako karon. Si Michael niya. May gilakaw man to. Ang putog asset to siya. Maingon nga dali ra kuno siya, di siya magdugay. Ay, asa ka to. Basta kay mo balik ra kuno dayon siya. Giingnan ko to nga pahibawon ka pero dali ra lagi kuno siya. Eh, dili ba nga nagpahibaw man to nga birthday ron sa mama ni Emily? Oo, bitaw, may giingon niya, Stella. Ay, tingali og maote gilakaw tiya. Wa man sa musulte. Igo man lang maingon nga dali ra siya. Mubalik dayon. Wa mo sultis tinuod si Emily na ko. Si pasabot din. Kung ilang bisita na higayon na si Rapi. Suayan ko to ka. Kung siya yung isulti ako. Oy, Emily, di mo rong cellphone, oh. Excuse ka dali ha. Si Michael. Hello, girl. Girlie. Dili clear. Hello. Okay na. Nanawag man ka. Mugred lang ko ni mama mo.
Pwede. Birthday ko doon niya. Ayaw na lang. Wa pa niya ablihi ang putos sa atong gift. May bawa na siya nga may gift kaniya. Nabatin ako nga murag may bisita mo. Ug murag nangaon mo ni higayon na, dili ba? Husto ka. May barog lang ko aron pagtubag ni mo. Kasi bisita din ninyo ni mama mo. Iyang kumare, di ano, nangaon mi. May nabati kong tingog sa laki. Kuan, iyang bana sa kumare ni mama. Nga na pag nagsusi man ka ha. Sige na, magkita tayo niyang Monday. Bye na. Gibiyaan ako sila. Bye na ha. Emily, ano yan ang pagkisultihin ng amiga ni mo? Oo, lagi ma. At si Girlie, nangutan na nga nung uwa ko mo ato sa eskwelahan. May tiwason magot unta ming project. Porbida sa Miss Girly. Oy, gipaan nilang unta tuni mo. Giimbitar ni Miss Girly. Bitaw, Huwam di mo ilang bisita. Ako rong bideeg. Gitagana ko gyud yung mga pagkauna para nimo dong, Rafi. Pero mo ani nga akong duha ka kumare, aw pakanon sad nako sila. Lamian kayo ang mga pagkaon nga giluto nimo tita. Usog kay ko. Salamat ha. Nalipay ko nga nakagusto ka dong. Ay tuod. May gipalit baya kong beer. Ablihan ko ha. Uy, nagpalit gyud ka. Ay tita. oo. Dili na ba unta ko mo inom og makahubog? Misaan akong daddy. Pero birthday man ron nimo. Sige. Bisan og duha na ka botelya. Ay. Nag-drive ra ba ko? Duha gyud no. Mag-able na ko ha. Mo inom ko ron ning higayon na birthday good na ako. Mag-inom ta si Emily. Kamu lang ma, di ko. Oh, mao ba? Bera na uy. Og dili sad ka mo lakaw. Anhi lang ta sabay. Mao nga mag-inom ta og si Rafi. Ang siya masunti nga tuwa si Rafi sa monte. Musa'y pasabutin yung paglibod ni Emily. Ang bana ko na sa kumari siyang mama ang tingin sa lalaki. Milimod siya. Oh, apo, nabalik na di ay ka. Dali na tuod ka. Nangita si mama mo. Pakita niya, apo. Oh, nga naman la. Nga nung nangita mo siya na ako. Ay, nahibaw ka na nga gusto siyang mamawi sa iyang mga pagkuwang nimo. Kuni adto nga dili siya magpakabanaw wa ka, lahi na karon ang imong inahan, Michael. Ug nakita gyud nako ang dako niyang kausaban. Bitaw lula, nakita ko sab ang dakong kausaban rin ako ni mama. Hain sila. Ay, tuwa sa kwarto niya. Nagalingaw tingalig tan-og TV. Ato ah. Ma, nangita man kuno ka nako. Ay, diin man day ka na. Ay, nabalik tuod ka dayon. May giatulaw ka dali, ma. Nagpaibaw bitaw ko ni Lula? Ay, gisultihan bitaw ko niya. Ay, tuod di ay nak. Kadang Rafi sa monte nga giingon mo. Maugyod di ay. Husto ko sa akong pagtuo nga anak siya ni Eduardo Samonte. Dili kay kabanay lang. Anak gyud niya. Biso sige din mo, ma. Oo. O nagkasulti gid mig si Edo, ang iyang amahan. Onya, o sa ilain niyang gisulti. Tigalig makaingon siya nga, nagpahaba ko nimo. Ay basta kay misulti lang ko nga girlfriend nimo ang gipangulitawhan sa iyang anak. Masabot na kaayo na niya, Michael. Amigo na gud mi. Musulti sab gyud siya sa iyang anak. Mo ni pagtuo ko nga dili na siya mo padayon sa iyang tinguha kang Emily, si Rafi. Mo ni pagtuo ko, Michael. Maong ayo nagkabalaka nga musamok pa si Rafi sa inyong relasyon ni Emily. Wa pa si Rafi, Emiat. Sabihin naman lang. Ni ano tingnan ito karang taot-taot, sir? O, kung gigotom ka na, panihapon na lamang. May cellphone ka man. Tawagi ko no, be. Wam sila klase karon kay Saturday man. Nganong milakaw man to. Ay, kuan day, sir. Kining, mong ato di ito sa mama, sa ihag crush. Si Emily. Ay, birthday man rin sa mama ni Emily. Ha? Mau ba? Oo, sir.
Og mihisgot ganito nga magpalit siya og gift. Di ay. Oo, sir. Tuaron siya dito. Kung mao, manihapon na lang ko imya. Giimbitar di ay tingali siya. Ating man ako palihog imya. Si sir. Mamalihog pa gayad. Sige, sir. Pahimutan lamang des komidor. Magsukat na ka. Salamat imya. Ala na. Nasaan na git si Sinido na? Lahi na kayo. Mamalihog na. Magpasalamat pa. Ug labaw sa tanan. Nagpakita na siyang pagmalkang dong rape. Ay, tuwa di ay. Gisugo kong patawag kang dong rape. Manawag ko. Nalipay kay ko dong. Lipay kay ko. Ngawagan ni mapakiasa ang pagdapit na ko ni mo. Kaingon bayak to na ko ang mga anak og adonahan. Dili makigminggol na mo nga mga kabos. Ma, gusto na mahubog naman ka. Uy, patuyang magkag-ino. Sorry ha. Sorry kayo. Promise na ba kung daddy nga ninayan na ko biya ng ilim nung makahubog. Bugnaw man, bugnaw. Birthday mo gud sa iyong mama. Mama, Mga dili so ko makabalibad niya. ayaw yun, ayaw. Nya alam pagod kayo ang mga giandam nga pagkaon. Gabi na, Rafi. Dili man ka magpakagabi. Uy. Pahuway una, Rapi. Pahuway sa... Kainom ka. Huwag hubog di ay. Hubog na di ay. Ayaw na pagpauli. Kay kuya, huwag madisgrasya ka. Simba ko, simba. Ay, Nagdara ba kag sakyanan? kira titay, kira. Pila naman may tabo nga nakainom ko og drive ko pauli. Okay ra tita. Sige tita, salamat kayo. Pauli ako. Ups. Uy. Nibarag ka na, Rafi. Wait. Ato balance lang. Okay ra ko. Ayaw sa pog saog pa uli, Emily. Kita'y basolon, oy. Madisgrasya siya. Dong. Psst. Boy. Pahuway on na. Sayo pa, oy. Alas 10:30 pa, ho. Pahuway on na, dong. Lingkod diha, dong. Imo gid ning sa, ma. Gipugos mo siya painom. Usaron to ka botilya. Gipun-an man gid nimo. Hangtod na hubog na. Doy, happy kay ko. Perting happy ha. Very much happy sa akong birthday karon. Happy kay ko. Ha. Ha. Ay, natuog na sa rapi. Ikaw. Shtoy. Ikaw dahil katuog na sa... Sige na, katuog na. Pagdog mo diha sa sopa. Ay. Hala, sige. Ibalinta siya sa imong kwarto. Adto mo dito pagdog sa kwarto nimo. Mahubog na ka, ma. Grabe na kakahubog. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!